Ne, kunaklakit dito napan ka nagsakdo iti danom amayin ng lando. Si kamot, Sandra. Baong ka ba? Anya? Nagsakit itul-tul ka. Kung si ka, baong ka ba, no? Anya? Mabaling masikan, di ba ba nagsakdo? Di ba unak pala, nagsakit nga itul-tul ka. Nasakit ti tal mo, wano? Day tati sakit mo. No maabak ka iti sugal, ado ti rason mo, no ibaon ka. Salbag ka kit di. Ngunay mo dati, nasakit mo nga na talaga ti tul-tul ka. Bakit? Anya lakit din, di kasta pa nagras-rason mo aya. Kundi sakit ka, di mo la iba ka, agagangay asadot mo lang. Yeah. Intun ko, pumayso na nga rod, sumakit day tatul-tul mo, takitaan. Nagado ka nga. Abay ngayon, Mare. Si kamot hindi may nagsakdo, hindi naman nyo. Ha? Ayuan, Mare. Apay nila kay mo ngamin nga eh. Gusto ko maati yung may nagsakdo mo, nyalaki din. Ay na, saanan, Mare. Makapapungtot, ken sumakit lang, tibakrang ko amang ibabaon ken kwa na. Ha? At ay jay balay, nagmayak ti pa nagululdag na, kabayatan ti pa nagbuybuya na ititibay. Anya? Ay una yan ni Parilando. Nasakit ka no titul-tul na. Iso ti kanayon, arason na, tunggal ada pang ibaunak ken kwa na. Amang ano nasakit mo ta talaga, Mare? Ay sus, patsyol day dyan. Pambar na lang, Mare. Anya lakit din. Kas jay nilang daw. No maabak day jay iti sugal. Adaw ti rumwar arason na. Ngam no adamanan kwarta na nga isugal na. Mapanman iti sugalan. Awan ti nasakit arason na. Anya? Ala, sige pa'y Mare. Labasan ka pa'y. Sa anak pa'y anak kaluto iti pangrabi ime. Tawan da no mapagluto. Daytoy pa'y la sinakdok ti usaral. Ay, si kamot lando. Kasla saan ka amaasyan iti asawam? Apay manin, ayan na. Anya man iti baso ka. Kasla mo lada kasi iti pa nagkikita yung kanya nyo. Saan akasta? Ngumsyak pa yun ti mababain kin ni Sandra. Agasan man, kasla isupay kit din ti lalaki ka na kayo nga agasawa. Ha? Isu amin ti mga aramid iti rumbeng nga aramiden di tabalayaw. Ngalaki ni. Nasakit mo nga iti tul-tul ka. Apay, kung naman. Ti ko nang kitday, pambar mula day ta. Awan pagsugal mo, isu atila ipampambar mo. Agbain kamot basita, iti asawam. Ultimo matan panagsak daw, kat isu pa yun tagsak daw. Anya lakit day. Inanang may. Di kalagbain iti tattao makakitkit akin ni bakit mo. No sabali la siguro tinaasawam. Idi pailaang insubli dahan. Anya laki din. Anya ka matan lang daw. Tunggal at ang mga awis kan kapakitang danan, agkid-kid ka. Sana mga gagagag. Nawatiririg na. Kadaririg na. Anya laki din na yan. Anya? Nasakingar mo tital-tal ko bakit? Ay, jak mo no pudno, dahil tangay bagbaga mo no saan? Saan bagkit di? Anya? Awan lakit, nasakit titul-tul. No agsakit tulaan nagpaiso na itatul-tul mo, jak lamon. Nita, kasla iruruman na ito. Unay mo natin. Saan ka kayo naman? Ngam kaslakastan na? Anya lakit din? Ay na, Sandra, balasan ko. Magyamanak launay. Tauray kasjay nilandong anak ko. Kat maan usam lang ta. Nanang? Kanayon kumot abagaan. Kan palagi pa, noong umay ijay balay. Ngam awan lata mo. Awan lata, nana. Adalat ta ija balay. Mayati pa nagululdag na, kabayatan ti pa nagbuybuya na ititibay. Ay, una yan ti anak ko. Ay, jak amo no anya nga tayat inasken nga aramida. Tapno makapanunot day di alan daw. Uray siyak, nana. Mariribukan akmat no anya nga tatya ramidag kinkwana. Isinamaw, barang iso ti pagnakman na. Ah? Anya? Wan, isinamaw. No iso ti wagas, tapno agbalbaleng. Abay kiday, anya laki din na yan. Baka ina nasaya kasi mang pagkaan. Ako, apay akas na tila nga manakaigda dito sufa. Baka pangasim man. Ipanlaki di ospital. Nayan na ang pangasan. Saan ako nagunbisakit? Puno na itumuyang. Anya? Nasakit na talaga tital-tal ko. Bakit? Ay, marikata nagpahinga umangay.
Nagpulot ito ko. Ay, nagsakit na talaga. Agyaman ka kumaa, tapi may sumatlaan, hindi ka na yun na pambar mo. Hindi kakit di mo sanda. Apekas tamot, hindi bagbakan. Mas lasanak mo ito nga, isakit nga asawa. Ay, pangasin gumamit din na. Madya talaga tirik na. O, anya italan daw. Na ospital ka, gapulaan iti kinapambar, kinasadot, kundi sakit, arason mo. Ay, bakit? Kanayon mo ngayon asun na sakit itel-tel mo. Anya ngay, pimayso lang araw. Anya? Mayat, tiagmal-mal man na kaid na. Mangmangan latan kun agsidsida iti taba. Saan na maulit pa bakit? Promise. Ay, trabaho ka. Oo, jak labat dyan day ta. Mamati at tulaan, magtrabaho kan, salbag ka. Kaya ala. Gusto ko mamit din na bakit? Nagbalbaliw ako kung lang arunan. Nagbalbaliw tarupang, anya lakit din. Yunay day ta nga aramid mo si Kalando. Apay ayaw mo ng nanang. Bigbigat sa nga sodyo. Masapul gayam ang mapariknaan kasakbay kang agtrabaho. Mapalit na. Una mo. Siguro, no saan ka pa'y ana ospital, gapo iti sakit titel-tel mo, aging gaita, at dakalat ta ijay unag tibalayaw nga agul-uldag nagmalmalam. Ayun niya lagi dinayama na. Gusto ko mamit. Makikita yun lang arunan ngayon naldawa ka mapapanayay. So, okay pala sa Napabutngan ka matay, gapo iti high blood, iso akong di trabaho ka matay, salbag. No, hindi pa'y lang kuma, kinaramid mo dayta, nasayaat kuma. Nanang. Mabutan ka magayam amatay, ngam nagsadot ka mga main, anya laki dain. Salbag kiniti kastoy. O, apay na kung ungat ka nagawid lang daw. Kasanumang aming ka. Aming malangan na masabak ko. Nagalas di magbakala. Ha? Nasabak ko ni Nanang. Una madigay. Nasabak ko ni Angkay. Kastoy kasjay. Kaskada sa nagtrabaho ta. Napabunga na matay. Kung wala na. Una ba? Iso di magbakala. Ang laki ingay. Nay, apay ang makaungat ka kapod mo man. Oh. Si kapay lang ka daganas na nga gungan. Ti ko nam kiday, napaisuan ka, iso akastat ibagbagam. Anya? May samit to. Kapod no mga men. No saan ka pa yan na ospital, gapo iti pa nagsakit ti tel-tel mo. Ay awan tanggap mo nga trabaho. Salbag ka kiday. Nya? Sa itakastat ibagbagadakan ka, makaungat ka. Siyak ti makaungat, durabang ka kidin nay. Ay, sana bakit? Sana kung akong white, oh. Maminsan pa yan sumanao ka. Siya mat ti makaungat, nakita nga. Dahil ka ti maganap mo, hindi kinasalot mo. Kundi sakit ka, anya lakit din. Okay, thank you man ang kakabsat. May isang video. Kaya shoutout ka na kayo aming listener tayo dito. Anya lagi din kakabsat. Thank you.